Ati man garo makamao ka. Agang kita. Parang lami kaliksi. Bagong drawing. Ano may kaliksi? Nalibang sa kuta po namin. Sige pa. Yan na mauna ra ba dyan? Di ba mana na yan? Malibang na. Dali na po. Love you, Tatay Ray. Hi guys, good morning everyone. Mga dawara guys, dararakos bay. Pudyo. Kay, gibta na kong ngipon gapong. Ning habag ang aping gamay ning lamhon. Pa ring ipahaway og mga usa ka semana. Kay og wag asa-asa ko og bugat, bisig mo ko ang kamat dyan. Bugak na. Mis nanay. Masad ng ipon. Di sa kong mag kuasa garden bukbuk. Haway sa lagi. Nandiyan nagma-adyo na ning tahay sa angipon. Sabod na baga dyan. Napay ni order sa atang for sleeping. Andam sa ako. Kuasa iskas tip, day. Tatay ko. Karto ni Purami. Tatay Ray. Iyo naman ni sud. Katong na kay sud. Puwahon. Tatay Ray. Katong na ipuhon, day. Tatire. Katong na ipuhon, day. Ni sud, day. Tatay Ray po akong Tatay Ray. Pero, magwarta Love you, day. Tatay Ray. Love you. Pero, magkatatag. Mamiso lagi. Kaya pa itong bugas. Bunting na laman, day. Kaya na doon iskas tip. Tatay Ray. Oh, very good. Salamat ka. Jora ka, very good na ng kataan ni Subon. Para makang barag ice cream, day. Nandiyan na ganda sweldo. For sleeping. Maucumpad ni. Ibag na dali si mo. Ang baglod ni mo. Pwede mo si mo. Talaga, ibag na si mo ilong. Kaya rin batik kagkahunlak. Para may ni-order gabi eh. Pagtanaw na Shopee. Medyo naman na yung duha. Ginansya na po gudan ng badidyo. Higda radyo ko karong adlaw guys. Naitek mas nanay o magkuri-kuri ko atos garden. Kay wala lagi ko no, bago bang giibtan og ngipon. Mabaghat ko no, basig mo ako na ang kamat dyan. Mga nang madyo naman po, nagdubog-dubog sa naman po ko dari. Mura na ko dari angkan. Nga baog ng anak, sige nagdubog-dubog. Mas nanay nga delikado ko noong mabaghat. Agibot na nga ngipon, pabangak man. Hindi na, bagabag di gamay. Wa na noon kaadyo manget-nget, sakit laman o kahilamon na. Darang hubag, mug-mug. Gisabaran ko sa tahi sa hanggam, kainig nga nasang dila kay mangma, oran nga nay sabod kaadyo og tahi sa kuan. Hanggam, so pa mahilis. Ngan man tong dentist nga mahilis ra ko, kadang ang ipon nga nasalin. Na din nga ampingan lagi, kay mahadlo ko maibdag utro. Wa man no po sakit ining ibot. Kay butangan man nilag anesthesia. Ighuman na. Grabe gizeng nget tagad. Katong pagkagabi nga paghuman na gibot, grabe gizeng nget kaadyo. Lamang di uteng. Na ujug ko sabot sang ibati ar gizeng sakita. Nja. Maju galipag karon kay na bintahan na. Sakit naman og hilamon dari na. Mo laging di ko pa kuan nanay pa liak-lihaken. Kasi ko buhat tersbay. War ko rareg senyorita. Kay hindi ka buntag. Ini bakod kaon. Nja. Hindi ko magkaon. Kudeng-kud na. Wala buhat kay maitik mo pud kuan ko manilhin. Kay dili ko na magliak-lihak kay pag kung gift tarong ngipon. Paabten pa kuno sa kasimana ang sa magliak-lihak. Kay lagi ko no mabughat. Labis na nay ara ko kapinangga na nay jud kaadyo. Niladari. Kay di man ko apaliak-lihakon. Di wa ko hugas-hugas o plato. Kaon ra ko nga magkaaling ko dun sa tug ining wata. Wala po ting panihapon. Kaon na po. Ingis na nay basta kun ibta nagigipon nagpudyo.
Kay, unsa ko rong mabaghat. Kamatay mo kung ningipon lagi mabaghat. Mo nang tuo na po ko sang inahan. Kay, arong di lagi mabaghat. Kung di ba yung tunsis, mahal ra po sa gasto og kanong nay mamatay. Kay mahal ra po sa ng lungon. Kaya mahal pa rin palabang. Mo nang tuo lang mga zed. Arong di ba yung tunsis. Bawi ra ko po hunog ganong nay. Di na nikaadyo mo sakit. Saburan lagi ko. Pungtan ko kay sabod. Agang kinalasan nga bagang lagi wisdom tooth mao dito yarang ka manunuway. Kay mao nay nanakod. Ibang takdan ang dari bagang nanapas ibabaw. Pagtakdan pud jara dudong ka manunuwaza. Og dara pas ang atabangan pangag di na kum katawa. Kay pangag naman unsa uga pang pabutangan og marpil. Ko na lami ng marpil kay insag grabe nung katawa din mo ngaran sa mulagbot. Uwa pud kadyo. Mas lami gid itong ngipon nga original jud ba? Mo nang alagi ng pinga ng ngipon. Kabag-hubag jud dari gamay. Lainin murag bajeuk. Pero ba waran sa adlaw. Ulian lagi ni yung kasimangan na siguro. Kamot kami. Sundo ka ha. Tara ka. Halag kamot. Labaw mo dito. Sige, suot na. La, kamot. Dari sundari ka masugod. Sige, suot na. Sundugan ni day, sundugan. Okay, very good. Asa na po? Dahil pala bilang. Taas na. Taas na. Okay, daghan na ha. Tuna. Okay, love you. Sunod. Kana pinadeut, kana muli siya pinadeut di. Very good, dam dayo. Very good mo day ni mamali. Palitan din mo laptop mamali. Sige. Tara nga tulig yung takilid na. Wala na sa limitot. Tumlik si Tati Ah, Ame. nami ah. Tara nga na imo adyo palupig ni Adyo. I love you. Natin na. I-adyo dito. Kasi kagwat eh. Sundo ka rin ah. Tanawa rin ah. Tanawa na. Ayan na. Nga to paras kang liksi tapurame. Lami yun. Ito. Taghan na. Wala man natunong bro. Tama. Ano ka rin nabasa kaninin niya? Oh. Kamu kayo gusto po mag-perfect nga. Mapagalipag. Mapagalipag tuon. Dari tapurame. Sige, masa. Ah, sige. Gabot. Ngihigali ka sa lalay. Ay, pasuwap. Daghan na ha. Tulid na tanan ha. Daghan na ha. Diyan na ha. Kayo mag... Ato pag-awit kayo man na ng ija. Imo na ni. Tara nga dali ko. Kuya Lester. Kasay ko grebis ko nga plin Kuya Lester. Dali, suot. Kuya Loy lag. Dali. Kita tuloy gagok gabi ita. Unsa magpur maghagok nila gabi. Atay ka. Kuya Lester. Yan sisa. Kuya Lester. Suwat na kay. Ada pa rin na bibis Ada ko. rin siya out of topic siya. Nasuot lang, suot. Okay, bright. Arang ganas ko anday si Sinyo si Sita. Arang ganas si Chita. Napay sunod kani, wait ka mo ba dari? Sundo kani ha. Nga nagpuma. Tanaw day tanaw. Tanaw day. Gapagod na. Arang ganas si Chita. Nakumutro gingato tiro sa lay. Sundo ka na ha. Ala lagi or. Dali, sundo ka. Sunduga ha. Jangan mana pura. Di mana Di maundang? di mana auta purame. Oo man. Sige, suwat ya. Tara na. Kumahuman. Asa ud day. Hala. Tuod ni Tatire. Ha? Tuod ni Tatire. Diretso. Hala. Ara na makataas. Hindi laman. Sagli. Basta line. Nagang diksi ta purame. Human na. Pero naghawid ang lapis, kaya rong di mabuhian. Dadlo nga na practice na. Nas ani maman ta purame. Human, human, nahurot rin papilong suwat. Okay, last na naman eh. Circle. Ngapa tu maman? Oh, human na to. Kaya na pisundo ka. Paghimog mga ina na ka. Di, kaya na pa mapalaman. Lama adi ning papel ta purame. Oh, palitan pa kagdagan sa kasako. Tara na. Lugit. Lingin. Yan naghawid, yan na. Pag may kus gaghawid, kaya di mabuhian.
Lingin bait lang. Kusga! Ano balik-balik ka? Naku, tati. Di kayo pamanaman. Nanti ka magandahan. Dili ka balikan mo pag ice cream. Balikan mo. Upuan, katong rebes ko nga plain. Libis ko nga clean man day. Pero nga gawid. Sukuman. Pero nga gawid. Pero nga gawid. Yun na. Tanawa, timan eh. Kaya mga mauka. Ang tanggit kita. Parang yami, ang kaliksi. Bagong drawing. Ano may kaliksi? Dali, kailangan mo lang ito. Palami, agi mo. Kaya duduhan. Kaya uway lami, uway grado. Uway ice cream, agkuan. Arong petad kurnito. Oh, palitan. Basta tarong. Simple. Kaya dali. Lala. Sekuli. Mamay suga ata purami. Lamay yun. Kaya di ka kita. Upag nun. Uway makita. Gama na ata purami. Sige, dali. Ano, napos ba si Kailasan eh. Ang drawing sa drawing ang ata purami. Oh, karesundo ka rin ah. Ingan na. Ingan na pod. Pero na, maumanta purami. Sige. Sunod. Ang ginawa ko naman lalim mag-maestra. Sige. Maestra pa doon kayo. Tara nga. Kagamay man. Maestra ko. Ano, tara nga ha. Ano na, bilis. Okay, sunod. Sunod na po. Bahala gamay, maragbitik. Kilingin. Tara nga ha. Kaya man na kaliksi. Una pa ng papel. Ano yun? Uy, kayo mo sa... Purami, malibang sa. Alos mo sa kalibang-libang yung mga nagkalibang. Tingin-ligin. Arong petad kurnito. Mama mo palitan. Katawa mong lipsipi. Gusto ni maumanta purami. Mahuro na ni mo suwat. Pero pa day mahurot og suwat Wapa, kita purami. kang daghan pagbalansi daghan pa hikuan. Daghan ba? Tata purami. Alam pag kani hurta ni suwat hindi. Pagdali kita na. Karo mana, karo isnak na. Tara nga kana isnak. Nga ni kalingin ha. Gaduhan ng mayor. Dali na pod. Sikan, dala po sa boss. Man na to. Malibang sa kuta purami. Wag pa ipa. Pasipin. Di ba mana na yan? Malibang na. Pali. Dala na po. Dali ang circle na ba din na. Dala po. Atos balance. Maglapis. Anak kamot. Anak. Daghan na ha. Kaya nga. Palib mo na. Tora. Hindi ko pala biigay. May bakit. Tara, sa kanat. Katawa siyan. Nun mahumanta purami. Karo, kasi mahuman na mong papel. Kaya di, mahuman na di. Bata mahuman, taman ugma. Basta di na Gaman ugma ta purami. Di na mahuman nun. Kaya mo na. Kanalingin na. Ilagyan na. Sige, ilagyan na. Pwede sa tayo mo rin na yun. Nga mera. Ano? Ang si Kuya Sizi ta purami. Hindi ko na nga inaw na dang. Mura naman noon. Yan na, katuluan sa karisa. Yan na ba? Yan na. Ano ba? Lingin. Ano ba? Ingin. Ano laman lay. Sulog ha, sulog ha. Ikaw ra. Kano balik karpod? Ikwas linya. Anak. Okay, sunod. Karita purami. Nagtira mo na kay Ipari ka dali na. Nga di ka dako. Dali na po. Kani 88 ra grado o 78. Ang siday-day ta purami. Pura itu. Graduhan ta purami. Sunod. Pixel mana? Orang mag-6. Laman. Yan na. Sige, mo tanaw laman na yung dukit. Kamu ko na magsuwat nga